buntag mga kabay. Wala ka ba respeto sa imong ginikanan? Kung wala ka respeto ayo sa kini scroll nga video kay kini para kanimo. Respeto ang imong ginikanan. Gusto ka bang mutaas ang imong kinabuhi? Dili man tanan ginikanan maayo. Naay dautan ug naay matarong. Apan kining tanan managsamara. Ang Ecclesiastes 3:20 nagaingon dinhi sa kalibutan, walay tawo nga nagbuhat kanunay ug matarong ug dili gayud masayo. Ang Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Managsama ra kitang tanan, matarong man ug ang mga dautan. Hinumdumi kini, ayog tungluha ang imong inahan ug ang imong amahan. Ang nagtunglo sa ginikanan, mahimong tinunglo ang iyang kinabuhi. Ang Exodus 21:17 ug ang Levitico 20:9 nagaingon ang magtunglo sa iyang ginikanan, tinunglo ang iyang kinabuhi. Tahura ang imong ginikanan, niining kalibutana. Dili kita mahimugso kung walay gigamit ang Dios nga amahan, kung walay gigamit ang Dios nga inahan. Gikan sa atong pagkahimugso, giatiman, giamuma, o giampingan kita para malikay kita sa mga delikadong balatian. Bisan unsa pa kadautan ang atong ginikanan, ato silang hidugmaon ug ato silang ampingan. Gusto malimong mataas ang imong kinabuhi. Ang Biblia nagaingon sa Exodus 20:12 o sa Epeso 6:23, tahura ang imong inahan ug tahura ang imong amahan ug ang saad sa Dios mutaas gayud ang imong kinabuhi. Mayong buntag mga kabay, dalaygon ang Dios.